Nga Domingo sa Santissima Trinidad din ako isip pagtutuo kanunay good na malandong ug nangutana ni ining misteryoha. Mauman usab kini nga misteryo diya sa itong pagtuo din ang pipila sa itong mga higalaan din sa kalibutan at akihon gita pirmi. Mayingon sila o salay Diyos, ganong tuluman ang inyong Diyos. Sa katikismo nato, itudluan kita, tulo ka persona, o salang ka Diyos. Sa itong nabatian karon sa Ebanghelyo, diin si San Juan, iyang gibalik ang sinugdanan sa tuyo sa Diyos. Diri sa kalibutan. God so loved the world that He gave His only Son for us. And this only Son gave His life, died on the cross for us. And this only Son, kining bugtong anak, wala lang siya mukayab ngadto sa langit, mismo diya sa itong gituan, kundi nagpabilin siya usak kasaad. Huwag tumahin duman sa pipila kanubinggo, nagasunod yung kini sa ascension, pagkayab niya sa langit, o dito iyang gihatagan gani, sangon, sangon, o saad. O miaging Domingo, ang saad ni abot, nga mao ang Espiritu Santo. O sa atong pamalandong sa Espiritu Santo, maokini ang naggiya kanato ang Espiritu ni Kristo diha sa Amahan. Ihangtod karon 2020 na ani agihapon ang iyang Espiritu. Kung sa kadaghan ng mga teolohiya o mga theologians nga nagasuway o pamalandong o tanaw na niya misteryo, dili gud makapot sa tawhanon nga pangisip kung unsa kining misteryo ha. Kaysa pangalan na lang daan niya misteryo, dili gud siya matugkad. Pero sa atong tawhanon nga pamaagi, daghan kaayo, pipila na yung nabatian nga mga humilia, mga preaching, mahitungod sa Santissima Trinidad, nga atong ibutang og analogy, ang uba nag-ingon, no? Nga mura daw ni electric fan. No, patuyukon ang kanang sabad sa electric fan, no? Pila ni kabuk tulo or upat ka sabad. Pero inigtuyok usa na lang atong makita, tan-awa ninyo diha. Wa na, di na gyud makita, no? Unya ni ingon sila nga kining misteryoha sama ang analogy sama sa usa ka kape, 3-in-1. Sa dili pa butangan og tubig, no? Makita nato ang ilang identity nga naay kape, naay gatas ug naay asukal sa combination sa tulo. Pero sa gula na og tubig, wala na. Og imong tagamtamon, kape na lang nga naay gatas ug naay asukal. 3-in-1. Tulo ka persona, usa ka Diyos. Yung anak po sa batong tanaw, kini nga Diyos, nga Amahan, nga naghatag, kanato o gugma, din kining gugma, diha sa iyang anak, nagipadala kanato. So the mystery of incarnation is about love. That mystery of incarnation, gidala ka na sa anak, hangtod sa cross. Og ang misteryo, the Paschal mystery, the death and the resurrection of Christ, ay ang pagkamatay sa cross, is about love. Love for the people, dili sa iyang kagalingon. Mauman kung makita nato, no? Nga the 3-in-1, kung sagulan ang tubig, kung ato himuon nga ang tubig, isip gugma, nga nag-combine sa tulo,
kasagol sa kape in 3-in-1 ang tubig mo'y gugma. Nga nakapa, dilute sa tulo o nahimo na lang usa. The same ko ato makita that mystery diya mismo relasyon diya sa itong kaluwasan. Kaya nga naman gipadalaman sa amahan ang anak din sa kalibutan tungod anang gugma, gugma sa kaluwasan. Gugma kung kinakita sa Dios ang tawhanon na kinaiya sa tao nga musibag yun. Mauman kini ang kasinatian diya mismo ni Moises sa itong unang pagbasa. The ratification of the commandments of God. Ning hangyo gyud si Moises. No? Ayaw taon sila siluti. No? Giusab na sad, giratified. Pipila ka kahigayon sa kinabuhi ni ining pinili sa Dios nga katawhan. Din sila nagaampo og lain nga mga Dios-Dios. Gipasaylo lang gihapon sila. Dito na sila sa kamingawan, nangita, nagbagulbol sila. No? Ihatagan niya po silang chance. O karon mga rita sa itong, sa New Testament, nga wala sila matuo sa anak na gipadala. Pipila, no? Din sa itong pagpaminaw sa Ebanghelyo mismo, diya mismo kang Nicodemo, na ibawaan na ito, nga kinimaw yung sekreto, nga sumusunod ni Jesus, no? Nga klaro kayo giingon diri nga, kayo wala ipadala sa Dios ang iyang anak, ganhis kalibutan, arong pagsilot, kundili, pagluwas, salvation. So kung ato ikonektar kining misteryo sa Santissima Trinidad, then una ito nakita, no? Nga ang gamot ni ining ilang uniting factor, the unifying factor, meaning tulo ka persona nga mao ang gugma, nga maoy makapaluwas kanato. Ingon man kung ato makita na mismo sa ikaduhang pagbasa sa sulat ni San Pablo, no? Din makita nato nga si San Pablo nagahisgot na og practical nga elemento kung ato makita unsaon nato pag apply kining misteryuha nga atong gituhuan sa nining simbahana, no? Ang paghiusa, no? Ingon si San Pablo, no, sa mga tao sa taga Corinto, paghiusa kamo o pagmakigdaiton. So kung kini atong nakita na misteryo sa paghiusa, makita usab diya mismo sa itong pagtuyo. Siguro unaho na ito individually. E doon naman yun niya, kung ang imong hunahuna, ang imong kasing-kasing, magkayo-usa, diya sa paghimong desisyon, maayo ang resulta, no? Kung ang imong mind, ang imong hunahuna, dili maodiris kasing-kasing ni mo, no? O ang imong kasing-kasing, dili sa diri, naitapak sa imong hunahuna, dili maayo magkagubot. Sama man usab, mismo sa atong kinabuhi, kung dili united ang atong aksyon, unsay naa sa sulod o unsay naa sa gawas. What's in your heart and what is outside, dili sad united. But pasabot disintegrated. Walay unity and integrity. Mauman usab, ang paghiusa diya mismo sa atong pagkatao uban sa atong mga kauban. Lisod, kumita, ang espiritu sa kamatuuran, mauna gani ang itumutag mapatigbabaw sa atong kinabuhi. No? To speak the truth, it's not easy. Dili sa yun. Sa mga Pilipino, kanatong mga Pilipino, ganahan na tao smooth interpersonal relationship. Dili na ganahan o gubot. Bahalag nagsakit na yun ang dughan, di yun tamusulti. No? Mabito na usahay, ang way sa mga Pilipino, ingari sa luyo, na machismis na hinoon. No? Dili tamo, it's not confrontation, but to be assertive kung unsa
ang kanatuuran. Pipila ka sa atua, ang nakasulti sa itong higala, nung nasa itong atubangan, may yung sa nga Bebs, or sa itawag ang mga friends karon, Best, no? Mga best, naarig kay muta. No? Can we say that? Yung mo smile ang imong friend, friend, best, naaligi kay Kiki. No? Lisod. Ako lang itawag og joke. But how can we be assertive nga makasulti ta sa tinuod? Anong tawhana din wala nimo sa gi-pull down, wala nimo sa gi-daot ang iyang dignidad, ang iyang pagkatao, pero gisultian nimo sa insakto tungod kay gusto nimo nga mulambo ang iyong relasyon, gusto nimo nga siya mulambo o ikaw mulambo. Dili ba mo na giingon nga gugma? Liha mismo sa itong pamilya, o giunsa nato no, pagtratar ang itong mga anak, mga ginikanan, no? Nga sa imong paminaw, mataga ni mo leksyon ang bata, mataga ni mo o maayo nga informasyon din dili siya masakitan. Ang mga ginikanan, maglisod, no? Labi na gamitan dayon og emosyon, diri-diritso og hatag og feedback. Kaya dili man sa ta pareha sa mga puti o sa other nga mga race, no? Nga diri-diritso na sila nga masakitan yung ka. No? Pero kita, dilitan sa masakitan ka ni sa lapusang sutian ani, no? What is important? No? Nga bottom line, nga, to speak the truth in love para nako mo na sa application sa atong kasinati karon nga misteryo sa Santissima Trinidad. To speak the truth in love, it's not easy. Musuti ka sa kamatuuran nga naay gugma, nga di mo dauto na usa ka tawo. Gusto ni mong mapalambo siya. So it takes time. Muna magkinahanglan tani ni Espiritu sa kamatuuran, nga maong Espiritu ni Kristo, maong Espiritu sa Dios, ang gugma diin, mag-aagak gihapon, bisan pa man sakit. Dili ba? Kung inani pa lang unta ang atong pamaagi adlaw-adlaw, no? Lisod, labi na gyud kung makabati ka o istorya nga sakit kaayo, mudritso ba ka o react? Dili ba ka mamalandong sa nganong nakasulti man siya ni ani? Nga naman inanimang iyang tratar ni aning sitwasyon na. Ikaw sa mamalandong, kasakit na ba? Pero kanus aman Lord, ako siya masuktian. Sa mga higala, lisod, no? Sa mga reliyoso, mga missionary, lisod, usap. Sa asawa o bana, siguro lisod, usap. Mabitaw na nga, kung diri, diritsu ay lang, naagay gubot. Ako nang ipaambit ganina sa pag kung kasal ka ganina, no? Ay nag-away diha, no? Kagabi'i. Nung silingan, no? Nagkagubot, sila rang duha, ngit-ngit man diha, alas utso na kapin. Ay ako, baktas-baktas, may kay busog man. No? So, na nagkagubot na sila, nag-away na sila. So, ningan ang babae, Father, tabangin ko, Father, tabangin ko, Father. Sinintan, aw lang ko, pwede man ko tanod. No, sa akong huna-huna rin ko, may lang duha, may lang mo, no? Kung nagkagubot mo, mangita mo pare, pero sa lamiay, di na siguro mo mangita, no? Di mo manawag. So kung iana sa itong makita, if the unifying factor, di mismo sa itong pagpuyo sa itong pamilya, maukinin Diyos niya itong ituan, na naamamahan. Na ang anak o Espiritu Santo, na ang gugma. Makaingon bitaw ka, no? Daghana ka na ipapo sa mga Facebook, no, nganong siya may akong giminyuan? Nganong kani may akong giminyuan? Taas niya gamay ang usa. No? I saw an actor, he's now even a Grammy awardee, no? Na sa lida nga throne, no, na naadihay inano, ayang asawa kagwapa ba? Taas tayo. Makaingon ka,
ang misteryo sa gugma. Wala nagabase sa physical nga the appearance of the person. Misteryo. Tanawara sa imong mga relationship. No, nganong kaniman siya akong gipili? Nga lisngag man sa ilong? Nga bati man siya? No? Pero, gihigugma ni mo siya. It's a mystery. Sama man usab sa gihatag kanato nga pagtuluran karon sa Santissima Trinidad din ang tinuuray nga unifying factor mao ang gugma kung kining gugma usab makaluwas. Din ang gugma nga makapadaot sa uban. Mao kini ang gugma nga atong gituuan. The unifying factor ni ining tulo ka persona nga kita usab sa atong pagtuo. Kita nagatuo nga kining gugmaha makaluwas sama sa Dios nga atong gituuan nga ni hatag sa iyang kinabuhi. Nagpabilin uban kanato ang iyang espiritu sa gugma o karon sa atong pagpamalandong ni ining Santissima Trinidad atong hunahunaon. Kung ako united ba sa buko ni ining Diyos na akong gituan? United ba ako diha sa ubang mga tao na sa akong palibot? Nga kinibang akong paghimo sa mga butang nga gugma ang nagdala nga makaluwas.